gabi sa tanan, nalapit kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa light ko. Ang atong Ebanghelyo kinutlo kang San Marcos Kapitulo 9, versikulo 38 hangtod sa 43, 45, 47 hangtod sa 48. So karon nga Ebanghelyo mao man ni ang kanana ang sumpay niadtong niagi nga mga ebanghelyo. Ngani gitudloan kita nga kung kita mosunod kang Kristo, ato ang isalikwa itong kaugalingon, ato ang pasanon ang ato ang mga cross, ang cross nato, o mosunod kita kang Kristo. Ngani sa atong niaging simana nga ebanghelyo, gitudloan pud kita nga unsaon pagpasan sa atong cross, pagsunod kang Kristo, mao ang ato ang pagka parihas sa usa ka bata nga masaligon gayon sa ato ang Ginoo ug ato ang kaugalingon batasan nga gasunod. Usa ka bata nga nagsalig gayon sa ato ang Ginoo, walay gahom ug iya tanan sa ato ang Ginoo, ug dili kita malakalihok ug wala ang ato ang Ginoo. Karon tudloan na pud kita sa sunod nga kanana ang kaning ato ang ebanghelyo karon nga kita di ay mosunod kang Kristo, mupasaan sa ato ang cross, nga gikinahanglan gayud kita nga usa ka modelo sa ato ang mga pamatasan nga kita kanana ang makapuyo diha sa uban nga mga tumutuo sa ato ang Ginoo. Ngani dako kayo ang ato ang misyon sa ato ang kanana ang pagsangyaw sa maayong balita, o kita tanan maghiusa o atong kanana ang ihatag ato ang kagulingon diha sa ato ang Ginoo, sa pagsunod kaniya o pagkabig sa ubang mga wala pa makanungog sa maayong balita. Naa diha ato ang pamatasan nga usa uta ka modelo para sa uban na sila pod mainganyo diha pagsunod kang Kristo. Moadto kita sa ebanghelyo. Miingon si Juan kaniya, magtutudlo nakakita kami og usa ka tawo nga naghingilin sa mga daotang espiritu ug ang imo ngalan ang iyang gigamit. Gipaundang namo siya tungod kay dili nato siya kauban. Apan miingon si Jesus, pasagdi lang ninyo siya kay wala ay muhimog milagro pinagi sa akong ngalan nga musulti dayon ug dautan batok kanako. Si bisan kinsa nga dili batok kanako, dapig kanato, no? So gibadlong ni Juan, kinsa man si Juan, anak man siya ni Zebedee, ang iyang gisuon si kanang Santiago, no? Si James. Mao biya kaning duha nga gihangyo sa iyang inahan, sa ilang inahan nga molingkod sa tuo o sa wala. Kung maghari na si Jesus, no? Gibalibaran taon sila kay dili man iya kang Jesus ang pagbuot niini. Mao ni kini si Juan, gibadlong niya ang katong usa ka tawo nga nag-exorcist, no? Nagganana ang nag-abog sa mga daotang espiritu sa mga katawhan. Apan si Jesus ga badlong kanila, ayaw o buhata ka na kay kung kinsa katong mugamit sa akong ngalan o naa diha sa tunong o iyang gigamit sa maayo nga pamaagi, kay dako baya kayo ang misyon ni Jesus, labi na paghatag o kagawasan katong gipangyawaan. Sumaya ni sila nga nakatabang, no, sa misyon ni Jesus, patgang nining daotang espiritu sa mga katawhan, ilibre sila, tagaan sila kagawasan, ayuhon po sila sa ilang mga sakit o sangyawan sila sa maayong balita sa kaluwasan. Ug ingon si Jesus nga ayaw, no? Ayaw ninyo buhata kana. Kay ngano man kung makapangutana kita niini ngano man nga grabe manggid ka kuan nila nga ilang gibadlong. Tanaw ra gud ang iyang istorya nga kay gibadlong nako ingon ni Juan
gibadlong nako sila kay tungod dili siya kauban kanato, no? Dili nato sila kauban. Unsay may pasabot nato nga si Jesus ingon siya, musunod kamo sa ako, mupas-an sa inyong cross, musunod kanako. Dili nato nga gingon nga musunod kanato sa ato ang mga kananaang grupo, sa ato ang ministry, labi na diya sa ato ang sulod sa ato ang kanang parokya, musunod sa atong grupo, musunod sa ato ang ministry, musunod sa ato ang kanang parokya ug uban pa. Dili man iunana ang pasabot, musunod kang Kristo, kay ang atong kaluwasan, ang atong pagsunod sa atong kinabuhi, si Kristo man gyud ang atong modelo. Siya ayaw badlunga. Kay nga naman, wa man sila magsunod, magdala sa pangalan, dili man pangalan sa grupo, sa ministry iyang gidala. Ngalan man ni Jesus, pangalan man nako, ngano mang inyo mang badlungon, o ila mang gibuhat, o gigamit sa minaayo para paglibre, paghatag kagawasan sa mga giyawaan. Ug napagilain nga rason ini ngano man sila, no? Nga nagsilos man sila sa mga tao nga makaabog sa mga gipangyawaan. Kay sila mismo, brothers and sisters, dili man sila kaabog, no? Ngani na magani na sa ebanghelyo, no? Nga kananaang nag-abog sila sa ilahang kuan nga wala nila, dili sila ka panghabog, no? Munang gasilo sila, no? Nangigi sila sa ubang tao. Di ba kana diha sa ato ang kananang palibot, diha sa atong panerbisyo, ug even sa ato ang kinabuhi, no? Dali ra kita masilag, magsilo sa uban, labi na nailahang mayong binuhatan, no? Labi na og mas muasinso na sila, no? Dali ra kita ayo kanabitaw kaibog. Dili kita kanabitaw makapadayon sa atong kinabuhi, kay matisturbo gyud kita sa mga katawhan na sa atong palibot nga ni asinso, no? So mo ni nahitabo dito sa ilahang kananaang pagpanguban nila kang Hesus, pagsangyaw sa ilang mga balita. Ngani gitagaan sila misyon mo adto kamo dito, mag-abog sa mayong magsangyaw sa mayong balita o mag-abog sa mga gipangyawaan, ayos sa mga masakiton, apan usahay dili ka na nila mabuhat. Bariyar gyapon sa ato nga hindi na ito mabuhat. Siguro kulang ato ang pagtuo. Siguro kulang ato ang pagampo. Siguro kulang ato ang kaugalingong mga kinabuhi nga wala nato gitanyag, wala nato gibuhat, wala nato gipuy-an ang ato ang mga kinabuhi. Muna dili nato mabuhat kani, no? So, brothers and sisters, sa verse 41, yun siya ang tinuod, si bisan kinsa nga muhatag kaninyog usa ka basong tubig tungod kay kamo siya iya ni Kristo kana nga tawo makadawat gayud sa iyang ganti. Sa may pasabot ini, yun siya bisag usan lang ka basong tubig, no? Moadto na mo magsilag kamo sa ubang tawo nga ni asinso, pagsilos kamo sa ubang mga kananang sikta, siguro uban nga mga pundok nga dili katoliko nga makaabog og gipangyawan, makaayo sa mga masakiton sa ngalan ni Hesus. Apan kita gani mismo sa ato ang kaugalingon nga mga ministry, sa ato ang kaugalingon parokya, sa ato ang simbahan, dili gani kita makasulbad o dili gani kita makasuporta sa ato ang mga tao nga gisaligan, mga tao nga nagdala kanato, mga tao nga nagserbisyo kanato, o mga tao kanang naadya sa pagsangyaw sa mayong balita. Dili gani nato sila bisan usa na lang ka baso nga tubig, no? Nganong tubig man, simple kayo o gyano kayo nga suporta.
ngani og paimnon kag tubig gikan ka naglakaw, mo bisita ka sa usa ka balay, tagaan dalitan ka tubig, dili lang coke, dili lang soft drinks, tubig. Mayo na ang imuhang paminos, imong lawas o makainom ka og tubig, no? Nagsuporta ba kita ang pangutana? Naghatag ba kita suporta sa ato ang mga ministry sa ato ang simbahan? O basin ba dili nato magwanta atong kaugalingon kay kita gihapon nagsilos gihapon kita sa lumilihok sa simbahan nga sila naay katungdanan, sila epektibo sila sa ilang ginambuhat. Dili nato makita na naadiha ang ato ang kananaang sa sulod sa ato ang simbahan. Yun anak gihapon ato ang kanang pamatasan. Yung si Kristo, tagaan ako og ganti katong mga tawo nga gasuporta diha sa sulod sa ato ang simbahan, sa sulod sa ato ang grupo, sa sulod sa ato ang komunidad nga naghatag og suporta sa nga mga lumilihok. Dili paghatag og discouragement kanila kay pagsaway gihatag nato ang tiunay nga pagsuporta kanila para daghan ilang mabuhat, no? Gasuporta even sa ato ang kanang financial support, no? Even sa pag-volunteer sa atong kaugalingon para mutabang, no? So kung magpadayon kita sa verse 42, apan si bisan kinsa nga mahimong hinungdan sa pagbiya nining gagmay kabataan sa ilang pagtuo kanako, maayo pa na hiktan ang iyang liog ug galingan nga bato ug itambog siya sa dagat, no? Kung kita day kuno nga ang ato ang mga batasan o magpadayon ni anak, kanunay kitang magsilos, kanunay manaway. Maayo ba kita nga mga ehemplo sa uban nga mo sumusunod kanato, no? Labi na kita leader niya kusog pa kita manaway, dili kita maayo nga ehemplo, dili kita maayo nga naghatag og panag-ignan sa uban nga sumusunod nato nga mga batan-on pataon, mga bata pataon sa pagtuo nga sila sumusunod, nga naglantaw kanato, nagtanaw kanato, nga kananaabitaw nagtubo diha sa ilang pagtuo. Mahimo kita nga mga iskandalo diha sa ato ang mga buluhaton, sa ato ang ministry o sa atong grupo o diha sa ato ang simbahan. Iyon siya nga, si kamo makahatag og kananaang iskandalo sa mga kabataan. Mas maayo pa, hiktan ang inyong liog sa galingan o itambog. Galingan nga bato o itambog diha sa dagat. Unsa may but-pasabot ani, no? Mas maayo pa, mawala ikaw o dili ka na makita kay magpadayon ikaw naa diha nga makita nila magpadayon ikaw nga dili may ehemplo, maka-influensya ikaw sa mga katawhan. Imbis sila magtubo diha kang Kristo, madaot na nun ug ang imong binuhatan ilang gasundon unsa man nga klase nga simbahan o ministry sa simbahan. Ang maamguhan nato og magpadayon kanato og ang dili mayong ehemplo atong matudlo, no, sa ato ang mga kabataan o bag-o pa diha sa ato ang pagtuo. Ngubitaw na siya nga nay panultion, no? Ang ginagawa ng isang matanda sa mata ng bata maging tama, no? Kung unsay imong gibuhat kanunay makita sa mga bag-o natong sumusunod sa simbahan, mga bata nga mga kabataan diya sa sumusunod nato sa simbahan. Mahimo kanang ilang pagtuo nga mo nay ato ang practices, mo nay ato ang kanang tama nga ginabuhat na unsa man nga klase nga komunidad nato later on. Muna kung ipadayon nato sa verse 43 to 44, kung ang imong kamot mahimong hinungdan sa imong pagbiya kanako, putla ka na
Mas maayo pa nga ang imong kamot apan mas maayo pa nga usa lang ang imong kamot apan may kinabuhi ka nga walay katapusan kaysa duha ang imong kamot apan mahitabo maiadto ka sa impyerno. Ang kalayo kuno didto dili gayud mapalong. Ug kun ang imong tiil mahimong hinungdan sa imong pagbiya kanako, putla ka na. Mas mayo pa nga usara ang imong tiil apan may kinabuhi ka nga walay katapusan kaysa duha ang imong tiil apan itambog ka man lang didto sa impyerno. Ug kun ang imong mata usab nga mahimong hinungdan sa imong pagbiya kanako, lugita ka na. Mas maayo pa nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usara ang imong mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka man lamang sa impyerno. So brothers and sisters, mao ni ang tawag sa Ginoo kanato nga kinahanglan nga ang atong commitment diha sa Ginoo radikal yun. Ang atong pagamodelo o pangasaksi diha sa kinabuhi nga Kristohanon, saksi sa kananaang mayong balita o saksi diha sa kananaang kaluwasan nga naay kaluwasan ato ang gitagana nining kinabuhia nga kita gitawag kag pagka mga balaanon, mga buhing saksi nga ang atong commitment radikal yun atong commitment nga putlon yun ang atong kamot, putlon nato ang atong tiil ug lugito nato atong mga mata. Brothers and sisters, dili literal ang atong pag-translate ini, meaning ang atong mga batasan, ang atong mga gawi, atong mga binuhatan, atong mga hunahuna, atong pagbati, atong pagkasiluso, no? Ang atong pagkadautan sa atong panghuna-huna, ang atong pagkamaritis. Dili ka na maayo para sa pagtunhay sa ato ang kananaang komunidad, sa atong parokya, sa ato ang simbahan. Muna nga na ay tawag pagka radical, no? Sa ato ang pamatasan, sa ato ang kinabuhi. Gitawag kita pagka mga mabalaanon, no? Kay otherwise mo ato itambog gayud kita dito sa impyerno nga ingon siya sa verse 48 nga ang mga ulo dito walay kamatayon ug ang kalayo dito walay pagkapalong. Brothers and sisters, no? Mo kana siya ang tawag kanato. Mo kana siya ang pagsunod ni Kristo. Ato ang isalikway atong kaugalingon, pasano nato atong mga tagsa-tagsa nga krus sa atong kinabuhi, mga pag-antos nga balaanon, pag-antos nga musunod nga nung nag-antos man tuta. Kay gisunod man nato ang standard, ang kalihukan, ang gimbutan, mahimuot, kahimutan sa Ginoo atong gasundon. Kay mao man na ang kinabuhi nga ihang gitagana kanato. Mo na ang kanang pagsunod kanato nga makahimutan sa Ginoo, mag-antos gid kita. Mag-antos gid kita kay dili man standard sa kalibutan atong gisunod. Iya man ni Kristo nan kung pag-antos man lang para diha sa kahimayaan diha sa Ginoo, para sa kanang kinabuhing dayon nan dapat man lang ug naay pulos ang atong pag-antos, naay tunong atong pag-antos. Mo ni usa sa ikaduhang prinsipyo nga gihatag sa atong Ginoo. Atong niagi ang prinsipyo nga iyang gihatag mao nga ang atong pagkabata nga masaligon gayo sa Ginoo. Wala kitay gahom kung wala diha ang Ginoo kay kita o sa kabata diha gasunod kang Kristo. Dependent you guys sa ato ang Ginoo. Karon yun siya nga kamo labi na kamo nagserbisyo na sa ato ang Ginoo. Kita kinahanglan
naay ato ang pagkabuhing mga saksi, modelo sa ato ang mga kabataan, labi na itong mga bag-o diha sa pagtuo, nga ato ang commitment radical yun. Ipakita na to, seryoso gayud kita sa ato ang pagtuo. Para po sila seryoso. Mao man ay kaugmaon sa ato ang simbahan, kaugmaon sa ato ang kinabuhi Kristohanon. Otherwise, kung nadia kita nagpuyo diha sa ato ang kaugalingong pamilya o dili makita nga seryoso gayud ang atong pagtuo sa atong kabataan, sa atong pamilya, nan unsa man nga klase nga pamilya atong pagadadon later on, o unsa man nga klase nga katalingban ang resulta niini, unsa man nga resulta sa usa ka simbahan. So brothers and sisters, tama na ko diha, ug may gabi sa tanan, makita na pud kita sunod simana sa ato ang Ebanghelyo, o ako makausapa moingon, light them with my word. Iiwag ang ako ang kahayag dito sa akong katawhan. Salamat kayo ug may gabi sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.